Dito sa politika kasama kay Dako ang pagtuo ni Senador Rodante Marcoleta nga planado na ang gitakdang Pagkaso Kaniya og plunder nga gi-anunsyo ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla kagahapong adlawa June 29 nga kini i-file karon nga semana. Sa pamahayag ni Senador Marcoleta iyang gi-question kung nganong mas unahon pa sa Ombudsman ang Pagkaso Kaniya nga naningkamot nga masayran ang kamatuoran kalabot sa flood control projects anomaly. Inay nga gukdo ng mga personalidad sama na lamang nila kanhi Speaker Martin Romualdez og ingon man karon himuon sa matod pang state witness si kanhi Department of Public Works and Highways kun DPWH Secretary Manuel Bunuan. Ato paminaw ang tipik sa pamahayag ni Senador Rodante Marcoleta. So makikita po ninyo, wala na po tayong kakampi. Ang kasalanan ko lamang po yung paglingkuran kayo kung kasalanan pong matatawag yan. Na humarap sa kanila ng buong tapang para sa ganon ay malaman ninyo ang totoo. Malaman ninyo kung sino ang nagkasala sapagkat gusto nating papanagutin lahat ng mga taong ito. Ngunit kapag ako'y kanilang inaresto, hindi na po matutuluyan. Akala po nila'y maililibing ito sa limot. Sulti ni Marcoleta nga gawas nga dili mapadayon ang investigasyon sa flood control projects kung makulong man siya dili sab siya makatambong sa impeachment trial batok ang Vice President Sara Duterte nga magsugod na sa July 6. Nagpabiling ligo ng baruganan sa senador o giawag diini ang katawhan nga dili tugutang basta-basta na lamang tuison ang kamatuoran. Sa bigas bahin karong buntag kasama gatusan ang nagtigom sa EDSA People Power Monument sa EDSA White Plains northbound. Sulobang t-shirts nga dunay nakasulat nga transparency ug ingon man accountability ug nasayrang ang nahisgutang grupo gikan sa Iglesia ni Cristo.